Samtang sa Negros Oriental, miabot na gahapon sa buntag ang kapin sa 5,000 ka mga dosis sa Sinovac alang sa Negros Oriental o giguman sa lalawigan sa Siquijor. Gisugat kini sa mga opisyal sa Department of Health o sa Provincial Health Office ang mga bakuna dito sa Paingos Dumaguete Airport. Gwardyado sa mga pulis ang mga bakuna hangtod sa pag-abot ini sa cold storage facility sa Provincial Health Office. Kinalabing unang mga bakuna nga miabot alang sa lalawigan sa Negros Oriental o giguman sa Siquijor. Matod sa DOH nga 5,400 doses sa bakuna bahin-bahinon sa upat ka mga dagkong tambalanan sa Dumaguete City, usa sa Sibulan ug laing usa sa Siquijor. Apan giangkon sa Provincial Health Office nga 50 lang ngadto sa 60% lang sa mga medical frontliners sa mga pribado o mga pampublikong tambalanan sa baong mga lalawigan ang gustong magpabakuna sa Sinovac.